So sa ka. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Joe. Recorded by Radio Mo TV. Sam ka? Ika gusto magsuri sa amigo? Ha? Siya na ko na, Bi. Bisa na! Ha? Magsuri ka, dili. Sorry. Wala ba? Papo to magkag-ingon nga mabunog nung kagmayo. Baju. Daga na sa Ay. nga nananaw na to. Kana mamahaw na didi. Tara. Ginoo ko in tao ni mo, Joe, oy. Ano sa pa man ka mag-usab? Ako lang gilabanan ng akong amigo, ma. O yaw siya nahitabo karon. Ako na hinoon nagipatawag sa iyong maestro. Ay, gatuoy. Ay sa'yo na kayo kang musulti, ana. Nagtuo kang ganahan sa kong muadto, ha? Nagpagkaungaw ka lang yun na ako, na. Gipatawag na sa nimong mama sa tong teacher. Nakasa na pod ka? Oy, Hey, ambot lang nimo, Joe. Karin, sugtan ang gugod. Tanaw nimo. Kisabay ka na mo sugot ko iyon anak na lang yung kapermi. Sige kang pangita gubot. Mag-usab na lagi ko. Basta sugton lang ko nimo. Sure ka? Lagi, promise na ko nimo. Ha? Iyob na mong karin? Oh, Unya, tinuod maka nga mag-usab na ka. oo, Naglik ka na gubot. Pero alam mo kabalaka. Naaragapon ko pero para nimo. Tuda sa mo paminawan ba eh. Iyo, parang kag nabayot. Go, di ka. Babe, hapinat na mo graduate. Asahan mo ka mo school ag college. Murag adtor ako sa syudad, babe. Ikaw? Tinira ko sa probinsya, babe, ay. Mahal ka yung tuition dito sa syudad. Aw. Unya, ato naman sa kumustay sa syudad. Okay ra nimo. Okay ra. Bisagasa pa ka at tuon ta ka. Ay, congrats! Congrats, guys! Congrats, guys! Congrats, babe! Congrats, babes. Abi ni Bodong. Nalipay kay kus imong gipakitang kausaban. Sukad nga nagkauyab mo ni Karen. Mamaya kong gisaan niya, ma. Basta yan ang kusugton. Mag-usab na gyud ko. Ay, maayo untag magpadayo na naadong. Babe, ato na ko sa syudad ugma. Mapas na ko ni ate dito. Mao ba? Sige, amping dito, babe, ha? Ikaw rang usa ang mo biyahe dito? Dili, uy. Naa akong best friend. Kisa si Faye? Dili, si Henry. O ang lalaki ni mo nga best friend? Recorded by Radio Mo TV. Kumusta naman ka diya, babe? Okay na kayo, babe. Nalipay ko kay classmate din ako si Henry. Sa ato pa, magsige na mag-uban-uban na ng imong best friend? Babe, di ba na naman di ka nga dili ka magsigi pangiki ni Henry? Wala kikiangay si Lusan. Lalaki mo gyapon na siya. Wa pa man mo magkailan na good. Basta kung makailan na kaniya, sure ko nga ganahan kaniya. Og dili na ka mangiki. Sige, good.
Oh, today. Ano sa amang kumo ana sa imong gipuyan? Maayo kay ganhigiri mo si Karen dong. Oh, te. Di mo sagud pwede nga siya mo ipagtuon ako dito sa probinsya. Maog yun. In fairness ha, nakoyon ko ning imong uyab ka rin. Salamat, te. Pasensya na ka ha. Dugay na lang hinuon kang nauli sa inyo. Saon nga di man mo sugod si ate ko nga nilang ka matuog sa bahay. Okay ra, babe. Nagkasabot ra yun ko. Bahala gud sa kahago. Okay ra, basta makakita lang ko nimo. Salamat, babe. Ginoo ko! Dong! Ano sa mo? Babe, bye na, babe. Ato sa ako sa mama. Unsa ni tabo, ma? Unsaon, kalit pa lang ning katumbas papa ni mo. Unsa? Dali, ato sa dado sa ospital. Unsa? Na-stroke imong papa? Oo. Wag ko kibaw kung nasa kong mangitag kwarta ni. Nakukibira na sa ospital. Kuan. Musuway kong pangayo og tabang ni ate ha. Basin og matabangan ka. Te, niyagyo ko kay gusto na ako nga personal kong magpasalamat ni mo, te. Salamat kay sa mong pagtabang sa berononon sa kong papa sa ospital. Way problema dong uy. Importante ka sa kong manghud. Maong dili sa ko pwede nga maghinanaw lang. Basta kung unsa may mong kinahanglan, sultihin lang ko ninyo ha. Thank you, te. Babe, karon sa ka man ni sabay. Babe, murag di pagib ko magkana. Ako manggoy nagatima ni Papa gud. Unya, imong pag-eskwela? Mao lagi na. Murag maundang gyud ko ani. Sus, kuha ko gud ay ayo. Babe. Pilagkadlaw na. Way paramdam sa karin ako. Nalain kasi na ako. Wa man siya magunaw na sa akong sitwasyon. May man siya kay hayahay ra kayo sa kinabuhi. Pirmi pa niyang kauban ang iyang best friend na si Henry. Ganun bugat kay nga buot atong tawana. Nagatuog rin daw si Papa. Oh. Bay? Bay, nadawag kinsay ko nasakpan. Ha? Kinsa man? Unsa ba? Ayaw ko na nag-iatubang na ako. Karen? Ngano na, bay? Nakita na ko nga sweet kay sila. Sa iyang kauban nga, iyang boy best friend, kunumay. Unsa? Ang binabi, ako'y makiksulti ni Joe. Karen, unsa man eh? Nagbinuang ka na ako? Joe, sorry. Pero nabuhat lang din ako kay wa na kay time na ako. O gusto pa, sa atong relasyon, ikaw man ang lalaki pero murag daghan kay kag problema sa kinabuhi. Dili ko ma-enjoy nga kauban ka. Di mahal bagyo ko ni mo, Karen. Mahal magiti ka, Joe. Pero mas malipayon ko uban ni Henry. Karen. Tungod sa kawadon, gibiyaan ko ni Karen. Ug mao to'y nagsilbi nga hagit sa kong kinabuhi. Naningkamot ko og maayo para sa akong mga ginikanan ug sa akong kaugalingon. Karon, wa pa nako maabot ang akong gusto nga maabot. Pero padayon ko sa pagpaningkamot sa kinabuhi. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo.
More power, Armin. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka naman kahigalang kaagi ni Joe nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan. One last cry. Ang mong kaagi, gibahata na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kadapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaapit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpapita. Handumanan sa kaap. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joe. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ba't di mo pagbigyan? Kita ka. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para sa iyang kaagi karon? Mukuning sa kalalaki nga taga Valle Hermoso, Negros Oriental. Ang gato magtatampo, nagdasangan nga Joe. Recorded by Radio Mo TV. Mga Barts, kumusta mo din eh? Okay na, Perks. Kaya Robert. Pero malagi, ay, uhaw kayo eh. Yun ba? Uhaw kayo. Mau ba? Saman, palitan na mag soft drinks. Thanks. Ayaw na surprise ba yun kay sambot itong kawawa na. Tison na. Sabi nila yung ganahan, ha? Tuba? Ang laki na tubay, marunong tagbuyo gano'n nun. Ano ba gusto ninyo? Beer? Kanahan mi ana. Mamili sa gid mo da, no? Ata na, ata na na. Mangita tag tindahan dito. Kay dem ko'y kwarta dre. Mo gini ganahan na mo ni mo medyo. Basta na kay kwarta kay imo gyuming paem nun na. Magi, bay. Ay, lipay kami, basta na ka. Pagampo lang mo nga pirmi kong kadaw sugal. Kay libriha na mo pirmi kinom. Sige, tangkay pa ta. Ikaw lingaw, tamin tinas buhi pa ta. Mao gyud. Gusto pa ka, medyo humbog na ka? Hubog ko din taon. Kilos amat tao kung mahubog eh. Okay, akong biliban ni bay. Okay, bilig-on ka. Paminaw na ko bay ba? Kung hinuan ka, di ka mahilo eh. Lingor ka. Ay, lain pa na ito, ba? Sakto na yung gas edad, pero wag ko makakitali mo na kay uyab. Bito bay. Kinsam, si tao panguyaban ako dinis ato eh. Ano ba, daggan sa ato ko? Ako pa mo ba manguyab ka ni Zibi. Ha? Zibi? Kanang atong silingan? Oh, good. Wa may lang Zibi din eh. Gusto, bay. Eh, pag imo na paguyaban si ZB, bay. Sugtong gagawa na niya. Sway lang. Ito, suway lang, good. Basta na isugtong ka niya. Sige. Kung man natog inom, madto ko silang Zibi. Kuyugan ka na mo, bay.
Apsa, naman, hindi nila mga. Oh, nga naman bay. Ako nalay mula ho sa ilang Zebi. Sige, sige. Amo lang kapabutong din ha. Sige, ito na. Oh, ikaw magutin ni Joe. Ako yung taon, Zebi. May tuyo ka na ako? Nalagi unta. O, sa may mong tuyo na ako? Ako ang Zebi. I love you. Mauni mong tuyo na ako? Oh, Zebi. Di ko motungan ng imong I love you, uy. Naman. Hubog manggod ka. Di mo bugod. Kaya naman ko. Seryoso ba ako? Nala, sige. Aram mo tuogit ko nga seryoso ka. Balik ako din, kanawa ka makainom. Basta ha? O, lagi. Kung tinuod yun ang imong gugman ako, panguyabi ko nga dili ka hubog. Oh, sige. Balik ko hindi ka din kanang tinaw nga kung huna-huna. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Was tayo tagay ron? Wa sabay. Kay mubalik ko silang Zebi. Ay, atis ra. Ang tam na yung mabay. Tinudaan na yan, na. Seryoso na ko bay. Kung sukto lang kong Zebi. Ako na siya minyuan. Kumusta, Zebi? Okay naman ko. Ang butang ko iba sa buta. Kumusta naman itong akong giingon mo? Seryoso gini kasi mo tinguhan ako, Joe. Oh, mi. Kung sukto lang ko ni mo. Andam ka na akong pakaslan. Isura sa nimong sugton, Joe, eh. Oh? Ano naman? Palaino mang bud ka. Sugarol. Nya, kusog pagit ka man na bako. Pwede mo na akong biyaan ang tanan, bi. Kunin mo na akong sugtong. Bitaw, Joe, eh. Musulti lang ko ni Mus tinuod, ha. Unsa man? Naana bitaw ko yung uyab. Unsa? Maon na. May uyab na ko. O gwapo siya, anya buutan. Dili parehas ni mo nga, takhag piso. Zibi. Tagay, bay! Tagay ba? Tagay mo to! Tagay! Oh, nikikihaw. Saan tayo ni ay? Wala naman yung matunog nga itong inom sa iyo pa mga kairon. Murag di na ni Maudaw. Saan mo na eh? Anong ngayon ninyo, bay? Kay gisakitan ko. Oh, nga naman, gibasted ka ni Zibe. O, bay? Di ko ba mo niyang sugtong kay... Naano mo din siya uyab? Unsa? Mangunungi ko ninyo. Unungi ko ning akong kasakitan, mga bay. Unsa magkabay? Okay na ka? Okay na ko, bay? Ya, kumusta naman si Zibe ron? Ako may bawi. Wala naman sa kumuha to sa ila. Yang! Yang! Mangon, may mo ba yun? Yapas ka? Di mo nung gapas daw. Ay! Di ba ikaw kung tuyo ko yan? Oh, kasamlay mo tuyo. Kan, si Kuya Joe kung tuyo. Ha? Sa may tuyo mo? Yun sa tuyo, ZB ba? Ano ko nga, wala ka mato sila ha. Oh. Ngita siya na ko? Oo, o kuya. Suruyo ang gulo ka sa ila. Mau ba? Salamat kayo nga. Bay. Madto sa kusina sa Zebi, ha? Sige, bay. Padayon lang. O, sa din nahitabo ni mo. Ang nawa naman ka magpakita na ako. May bawa na kasi nung danbi. Isakitan ko nga imo kong gibasted. Kumusta nang demo sa imong uyab? Nagbuwag na mi, uy. Ha? Ano na buwag mo? Iyaram kong kiilad. Namal ito siya laing uyap. Sa ato pa, may chance na di ko ni mo, di? Naaman. Pero, kinahanglan pa ka man ng hindi mama ko na manguyab ka na ako. Away problema. Mananghid ko ni mama ni mo.
Tita! Unsa ba? Ay, may mo kong manguyab ni Zebi, tita? Ay abutin yo oy. Joe, kung maguyab ka di ka ni Zepi, balik na lang ini ka Bernes me kay busy pag kaayo me. May nang Bernes kay bakante me. Joe, balik na lang inig Bernes ha. Sige, bi. Ubalik ako ini Biyernes. Bi, kumusta naman itong diingon mo? Joe, sorry kayo. Ano sa mo ka? Nagkilak lagi ka? Ang tinuod, nakagusto naman ko ni mo. Kaya ako man nakita nga seryoso kasi mong tinguhan na ako. O niya, mo na kong gisugot, ha? Dili kit mahimo. Ha? Ano naman? Dili magod mo sugot si mama nga ako kang sugton. Kiwa siya makauyon ni mo. Unsa? Mao sorry kayo, Joe. Pangitan na naglaing babae nga imong higugmaon. Kay dili ka na ako mahimong sugton. Zebi. Bakit pa hindi inamdam ko na Isakitan mo sa kong nabati, gikan ni Zebi. Nga, di gid mahimo nga dawato niya ang akong hugma. Sa pagkakaroon, wa pagid ko makamove on. Si Zebi bagihapon ang niya sa kong nahuna o kasing-kasing. O kung kinsa ritong gusto nga makig-friend ako, mao na ang akong Facebook. Pops JB Las. Dili nilang kutob. O daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power sa RMN. Handumana. So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka app. O gingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ang akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Only for You. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mo kaning sa kalalaki nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Joel. Recorded by Radio Mo TV. Bajul, kung di kayo lingaw ni sa ito ba may bukuyo ka na ko Ha? Asa ba? Pinahal ba? Nagkinahan na mga tao nga akong gitawaan. Sumangkanahan ka? Sum sa nang trabaho ba? Budiga lagi sa mga soft drinks. Pero di man noon kapoy kay daghan ta. Sumang trabaho ka? Sige ba? Pero nanghilan sa kong nilang mama papa. Uy, Unsa? Syudad? O ma, manarbaho ko sa syudad. ya, usap sang trabaho ang imong sundan nito, Joe. Kuan lagi ba? Kanang budiga sa mga soft drinks. Uy, pug arte ng trabaho, ah. Ngalas sa di ka na. Okay na po eh. Ano na lang sa trabaho nga bugat inis bukid ba? Manarbaho ko ba? Tawag. Uy, Okay. tempa. Imo ning tugtad nga mo ato og syudad ang imong anak dong? Ya, patuan na eh. Ito na bata. Hindi ka pinabayan na. May ganit kay disugot ra ni mong mama o papa. Nga kuyog ka na ko ba
Sugot ra taon ba eh. Di, alam sa kubata. Nga, ila pang pugnan. Oh, good. Ay! Oy! Oh. I-file nga rin yung basyo sa tres, ha? Ah, dali, boy. Ato sana ipahil ka ng mga basyo sa drinks. Salamat. Magkapahuway na gid ko. Kapoy siya ng trabaho, ara. Pero, sige na. Antoso na rin ako. Ang importante nga, may trabaho ko. Kasaman, kaya rin mong trabaho din eh. Kaya ba eh? Kaya. Ako na lang usahay kapoy. Labi na daghan ang magpa-deliver. Pero, kaya na eh. May noon. Joel! Dali, deliver yung surprise, right? Ah, dito ba ya? Kaya naku i-deliver. Asa man ni Hartod ba eh? Sa among ami ko. Kuyog lang ka na ako. Kagwapa niya. Recorded by Radio Mo TV. Salamat sa pag-deliver, Migo, ha? Ah, may isa pa yan. Ah, sige miga, adano ko. At kadayon sa amigo, eh. Mamiya makagbuhi. Oh, Ila-ila sa ta. Ako si Beverly. Joel. Hatagi ko sa mong number, B. Ah, ha? Ayay ka, pasig na ibugtos bibirli ni mo ba eh? Wow, tingali ba eh? Way siguro ba yun eh. Kaya anong siya mag-iunang nangayog number mo ba eh? Gusto lang tingali siyang maghihigalan ako. Uy, hindi nga may text ako. Hi, kumusta? Isa mo? Ah, ako tawagan eh. Kumusta? Ah, kinsa din eh. Ang bago ni mong amiga, si Beverly. Ikaw din eh, Ver? Uy, kumusta naman ka? Mia, gwapa na gihapon. Mana ko man sa matrabahong ana. Ha? Nga naman? Wala. Gusto na ko makita ninyo. Ha? Salamat itaon. Managin ang file ang mga butilya. Kansel, Ah, bay. bye. Kuling, masam ka niya. Ako buhat. Okay na bye, mananag ang file. Ah, sige, sige. Parang, ato-ato sa, kuan bi, ato sa itong bisita ni mo bi. Ha? Bisita? Kaysa may bisita na ko. Hi. Beverly? Uy, ikaw mo din eh. Ako yung taon. Asa magpa-deliver ka og soft drinks? Ay, dili, oy. Daghan pa mix stocks dito. Nga nang niya magka. Gamingaw ko ni mo. Ha? Unsa di kang orasa mo out? Karong taod mo out ami. Paabot ang tikahan. Nga no din nga, nagigpanuroy mo ka ko din sa plaza, Beverly. Ganahan magkuko din kay hangin ba? Sabagay, nindot sa suruyan din na. Kaya nindot kayong maong lugar. Malingaw sa tagtanaw-tanaw sa mga tao nga mangagi. Maog yun. Pila day edad ni mo, Joel? Edad. Tiguan ako eh. 20 kape na ko. Ikaw, pila yung edad mo? Running 17 ako. Bata mo rin mo. Bata bitaw. Pero, makahibaw na mahigugma. Ha? Ganahan ba ako ni mo? Beverly.
Ay, may nanguyab mo. Di madabay eh. Ha? Oo, sige ba na? Bata ba Beverly? Kumpara na ko eh. Paingon pa ko siya, 17 eh. Nga ako, 20 ka na. Ay, okay na ba yun? Kanindot ang bata ang babaya. Tripa na ako nagkagustos Kimberly na kway. Bidab, asipak na lang. Bay. Hindi kami naabot nga load. Kasi mo nag-load ako. Si Beverly, nanawag. Daw? Hello, Al. Oh, nanawag mali ka. Lagi, nadawat ni mo ang load? Ah, ha? Ikaw din nagpa-load ako, eh? Uy, nganong giloadan mo ko nimo? Aron, makareply na yun ka kung text ko ni mo. Beverly. Ay, na ni mo ba yun? Na may tiglo ni mo? Di ko ganahan ni bay. Eh, mura naman hinuod og akong gipahimos na sa Beverly. Ako pa ni mo no. Istoryahin nagtarong. Panguyab pa nagklaro. Abid ako, di ka makatunga. Beverly? Siguro kang tanaw na ko. Uy. Dili gud tahon. Ipay magani kay ko pag text nimo nga makikita ka na ako. Mau ba? May isulti ka na ko, Well? Kuan, Beverly, ka na. Manguyab ka na ako sa... Beverly, abi ni mo. Guwapa ka. O buotan. Pero, minor di edad pa man ka, eh. Ang ano di ay? Musulti na ko naman sa tinuuna. Kinahanti ko ni mo. O libati na sa pugog man mo. Pero, di ta mahimo na magkauyap. Ha? Ngano man? Bata pa kay ka, Beverly. Mag-17 pa ka. Samtang ako, 20 ka na. Ngano man di ay? Uwa mo gitiguang o bata sa gugmagod. I'm sorry, pero di ko pareha sa ubang laki nga mapaimuslanon. Bata kay ka para nako. Mang pangita lang lalaki nga parehas ng magidat. Joel. Usbon ko, nakagusto ko nimo. Laki ka. Pero di mahimo nga makaudyat ka. Di ka pa kay nako. Pangita ng lalaki nga parehas ng magidat. Joel. Naibaw ko nga gisakitan si Beverly sa akong gisulti niya. Pero di na ko kaya nga pahimus na ng iyang pagkabautan ko. Sa pagkaroon, may kaugalingon akong pamilya. O bahay ni Beverly, ako nasayran niya minyo na sabsiya. Di na nila kutob, kung dagang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa art. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga hikalan, kaagay ni Joel nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakulahan. Only for you. Ang mga kaagi gibota na doon sa radyo ni Ricky Persuel garing gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga hikalag, mga suking tipaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa pamadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ining tanumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon,
Salamat sa inyong pagpamilya. Pa Joel, ako ring uyab si Brent pa. Mayong hapon, Tito. Ay, may hapon po, Dong Brent. Biyaan sa tamo ni Brent ha, aron magastorya mo. Nala, sige. O, ang daming snacks ning uyab mo. Opa. Ang ako raging ikasulti ni mo, Dong. Panggaagi din tao ng anak nako, kay pinangga kay na mo na. Nag-inusarang anak na mo. Magkalaom ka, Tito. Ay, malasa. Sa ni na ako ron. Di naman ni mo andarang sakyanan. Manawag ko sa akong anak, be. Ipapas lang di ka ni Brent pa. Mamaliho ko niya. Okay ra ka niya, anak? Basid og makahasol ta. Ayaw ka bala ka pa. Huwag gito'y problema si Brent. Ako sing tawagan pa ha. Anak lang ka. Huwata lang si diha. Okay, nak. Thank you. Tito, Oh, uy. dali, naog na. Waiting shed siya ta. Sige, Brent. Manaog ko. Ay, kusuga gyapon sa uwan, oy. Dali, Tito. Ato ta sa waiting shed. Sige dong. Tugnaw. Doon ako yung jacket, Tito. Isa pa ulasan eh. Wa man ni mabasa kay naraman ni sa kuan. Top back sa kong motor. Salamat, Brent, ha. Oh. Ano ko? Tito, okay ra ka? Oo, Brent. Doon kape sa unahan ay. Mga piyo na ta, samtang magpatuang pataaning uwan. Sige, Tito. Pwede ra. Ay, ginoo ko. Ay lang itaon ibalik ni pagbati ang nga mulumoy na sad kog lalaki. Ilabi nag ayaw pagyud in taon sa sayop nga lalaki. Dili pwede. Dugay na ko ning gipugnan ning pagbati at tungod sa akong pamilya. Ay lang itaon itugot, Lord. Dili ba mag-outing man tainig Sabado? Oo, anak. Okay ra ba pa kung kuyogon ako si Brent sa atong outing? Uy, nga kung di good. Part naman na siya sa pamilya. Oh, unsa man ang inyong gistoryahan ninyong amahan og anak? Ay, Nananghit ko ni Papa ma ba nga kuyogon ako si Brent sa outing. O, disugot siya ma. Oh, kung ako lang sad. Wa may problema kay dili naman sila ing tao na to. Og nakita sa damo nga maayo siya kinaiya. Thank you, ma. Pa. Oh! Kuya, naglangoy, uy. natagbaw na mo? Oo pa. Ay, kapoy na pa, uy. Manghinaw na sa ako sa atong room pa. Apason sa ako dito sa mama kay siyarang usa dito. Ikaw, babe. Oo, niya na lang, babe. Ibalan ko lang na si Papa ni mo din eh. Para nga dili siya maginusara. Okay ra kay ko diri, Brent. Basin ganahan kang mapahuway na. Ako pa mo sa kapuya, Tito. Okay ra. Sige, babe. Biyaan ta lang una mo ni Papa din niya aron magkabanding pod mo. Sige, babe. Imo ning usa ka bearing can, Brent. Salamat kay Tito. Brent, ang akong kamot, buhi na. Sorry, Tito. Sorry. Recorded by Radio Mo TV. Pasensya ka na, Tito. Unsay buti pasabot nimo ato? Ay lang tugunaw na, Tito. Sulti ko. Dili kay straight na lalaki? Brent. Mahal na ko si Sophie, Tito. Pero dili na ko kapugngan usahay. Ang ako bation na may bation usab sa
Parehas na akong lalaki. Oh, Brent. Ang pati ito eh. Suka na ito higay yun. Grace cute ka. Itong puting kusuga sa uwan. Wala ko magkasabot sa kong gibati. Pero may nga makasus kong nahunat ito. Brent. Brent, dakong sayop na, ha? Sulti ko dito. Parehas na gibati. Kay kung dili pa, angay unta nga masuko na kanako karon. Oh. Parehas pa nga itong gibati sa usap-usap dito. Brent, kung ka na, sakto ang akong nauna. Nadili sa ka-straight na lalaki. pero sayop. Kay uyab ni mga akong anak. Pero usawa man nato. Kung maugin ni atong gibati, dili man nato mapungan. Ugwa masina nato, tuyo ah. Brent. Han, mga una ta. Oh, sige na. Ayan na pag-isgot ang nabita. Tingaling madunggan ka sa akong asawa. Adtoaw niya tong anak nimo. Naghilakbay atong nauli ganina. Uy, nga naman. Murag nag-away man tingalig si Brent. Oh. Ay, dili mo tubag og klaro sa kong pangutana, oy. Masuod man mo. Tingalig mo sulti siya ni mo tinuod. Oh, unsa? Pa, nakigbuwag si Brent na ako. Oh. Please do something, pa. Unsa? Uwa man sabi mag-away. Di kalitagin si pakigbuwag na ako. Unyag akong pangutanoon, di siya masulti na ako sa tinuod. Kaya masakitan lang ko na siya. Oh, Sophie. Pa, please. Do something for us. Basig pwede naman siyang istoryahon for me. Thank you kay nakikita ka na ko ron. Wait, gusto ba? Oh. Kisag pa ako na mo. Kalimot nga amahan pagyapon ko ni Sophie. Pagbaton og respeto na ko, inuman sa kong anak. Tito, sorry. Huwag ko maibaw na usa ko. Wala na akong mabuang. Gusto na ko ipagawasag akong gibati din mo, Tito. Pero dili husto, Brent. Dili maayo. Joel. Dili bot ipasabot nga abi kay parehas na gibati. Tubayan na dayon ka. Di na ako kayang pasakitan akong pamilya. Mas ipalabi na ako sila kontra sa akong kaugalingong kalipay. Joel. Nak, sorry. Pero wala tayo mahimo kung di na siya nimo. Ayaw pug sa imong kaugalingon sa tao nga dili deserving sa imong kupa. Mahal kay ka, Sophie. Huwag dili ko gusto makita ka nga musito lang for less. I love you, Pa. And thank you for always being there. I love you too, Nak. Always. Trees are made for climbing. Tan pa man sa akong tinuod nga pagkatao. Pero wa ko ni itugot nga mo'y muguba sa akong pamilya. Di na ko ma-imagine nga makakontribute kog kasakitan sa akong pamilya. Ilabi na gyud sa akong anak. Di ni nalang kutob, dagang salamat. RMA. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka namang higalang kaagi ni Joel nga taga-Pusok, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nakalahan, handog. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pala sayang kaagi karon? Mao ganing usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Joel. Recorded by Radio Mo TV.
Una ko guli ni mo, ha? Ha? Mamiya na ka? Oo, namog ko'y kadungan ng guli. Ay, mao ba? Sige, uy. Lakaw na lang. Magnuwa lagi dayon. Karoon ra ni, Sige lang, ugma. Dungan natin guli. Basig malain to nimo. Dalain na gid bitaw. Ha? Oo niya. Okay ra to siya, Mawaara to siyang katong iyang kalain, mawaara to kung mahibaw siya nga kita na. Nga naman. Gisugot na di ka. Sorry. Joke ra, oy. Nakatagan uroy ka no. Nga sugto na tika karon. Tinuod ka? Oh, Joel. Gisugot na tika. Thank you, Leah. I love you. Mao di ay. Si Rhea di mo hinungdan. Oo. Unyang ano mo lang kamusulti na ako nga best friend man ko nimo. Kuan, kay di siguro na kung sugton sa kunya. Una kong musulti nimo. Basig napakailaing gitago na ko, ha? Wa na taon, uy, noon sa. Time para good. Wa ka malipay nga gisugot ako ni Rhea. Nganong malipay man ko nga dili man ako may nakauyab. Ikaw man. Nina. Nakagusto na si Nina ni mo, no? Ha? Nga gutong nakaingon mo kanap, ha? Mailhan, manggod. Karamay, wa makabantay. Pa? Dugo. Sa may ditambol ako. May lung cancer ka. Unsa? Ayaw gid pagtuman sa imong gusto, ha? Patuog gid kun unsay sulti sa doktor. O lagi. Pero okay naman ko. Alam kabalakan ako. Naibaw na ba si Rhea? Ako pasultihan. Di ba na ko makontak si Rhea? Asam ka di siya? Pangitaw lang yan ako siya sa trabahuan. Wa naman siya mo duty. Niresign naman siya. Unsa? Nga naman siya masultin ako. Kaya na naman silain. Nikuyog siya atong kwartahan nga bago niyang uyab. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Nak, walas kay kaon, ha? Huwag nagana pa. Nak, ayaw kalimot ka. Masakiton ba ka? May baho ko. Pero... sa pa may post, gawa na masiriyan ako. Napamasinin na, good. Naibaw ko nga, di kabiyaan ni Nina bisag usay may tabo. Nagluto ko si mong paborito, Aron. Ganahan kang mukaon.
Di lagi ko mukaon na. Oh, bahala ka. Sige. Ako rang ibili na imong pagkaon din ha. O kung dili nimo kanon, udlon gyud ka din Uli na sa inyo, be. Sa mukasan mo, eh. Dili. Anhira ko. Bahalag masako ka nako. Nina. Musta naman ka? Malang hapon. Wala naman mag-isun ng imong plato. Ikaw na ka. Oh. Kaya, sa mo kes Nina, gud. Magsige pamugos nga mukaon yun ko. Asa naman siya? Nakaw na? Oy. Ito sa sala. Ikatuhog in tao. Oh. Kaluoy ni Nina. Nagkatugin taon ug binantay na ako. Tinuod ka ang gingon ni Papa. Nga nagkagusto ka na ako, Nina. Maong gibuhat ni mo. Schedule ni mo ron sa doktor ha. Ayaw kalimot. Naibaw ko sa angay kong buhaton. O lagi. Nag-remind lang ko nimo. Dili ka pwedeng makaskip, ana. Ganong di mo ko nimo pasagdan. Kinabala ka ko nimo. Love ko ti ka. Unsa? Pero minto mo ingon si Nina na akong love ko niya. Ganong lahi man yung impact na ako karon. Love na po ni mo siya. Pa? Kidinay lang ni mo sa imong kaugalingon. Pero mahalan ni mo si Nina. Kumusta naman ka? Ano niya naman ka? Oy, grabe ni siya, uy. Tubagon man og pangutana ang atong pangutana. Joel, nga na ingon ang iun man ko nimo. Dili gid ka malipay nga makakita na ako. Dili. Kay Sirihan gusto na ako makita. Pareha siya. Wa na lagi sa dinhi sa Cebu. Aw ko na ay na ganhi din Wa man kay mahimo. Joel. Pilakadlaw nang gawa mo anis Nina. Namingaw ang palibot. Wa siya para magsaba-sabahog, magsamok-samok na ko. Gimingaw na mo nun ko niya. Saktog siguro sa Papa. Nga na-inlove na ko ni Nina. Si Nina siguro. Joel? Ria? Di pa ani ko ni Nina. Nangita ko no kanako. Oh, hain man siya. Ambot. Gusto bitaw kong magpauban unta niya sa pag-anhi. Pero busy ko no siya. Ako man kuno'y imong gipangita. Unsa? Ganinar ko nga nagsigit panawag ni Nina, pero di mo tumag. Maori akong giingaw ni mo. Dugay kayo kagod. Iya, imo pang pirming hina si Nina. Si Nina man yung nagchat. Unta nalipay ka nga gianha ka ni Ria. Di na ko magsamok ni mo, Joel. Amping ug pagpakaayo. Nina. She knows when I'm lonesome in the good times. Nagmahay kay ko sa akong gibuhat nga sige ko panghingili ni Nina. Ug kung kanos ako nakarealize nga mahal na nako siya, diha na siya nawa nako. Di nilang kukutob ug dagan king salamat sa pagtagad ni nga akong tampo. More power, Armin. Recorded by Radio Mo TV.
Mao ka mga higalan kaagi ni Joel nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo awit yung nagulahan. How can I tell her? Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanals. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining dulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod di kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. But when